SMNR Radio News Blast. Sa dugang detalye sa atong mabalitan lokal, gi-isyuhan og Notice to Explain or NTE sa Land Transportation Office or LTO7 ang duha nila ka driver human masakpan sa usa ka viral video nga nakalapas sa patakaran sa trapiko. Nagsugod ang investigasyon human nakitaan sa social media video niadtong Agosto 1 sa kasamtangang tuig ang duha ka opisyal nga sakyanan nga mikurbada sa wa paingon o sa wala paingon sa Palma Street bisan pa sa klarong no left turn nga karatula. Pinagi sa NTA nga gipirmahan ni Acting Law Enforcement Chief Attorney Heraldine Balatukan, gihatagan og 5 ka adlaw ang mga driver sa paghatag sa ilang opisyal nga explanation. Kasamtangan usab nga gitangtang sa ilang katungdanan ang pag-drive samtang nagpadayon ang investigasyon. Gipadayag sab sa LTO7 nga kinahanglang mahimong ehemplo sa katawhan ang ilang mga kawani og way bisan kinsa nga labaw sa balaod kun disiplina sa karsada ang hisgutan.